pamati kamo kaniya. Pamalandong. Karong panahuna, sayon kaayong usbon ang atong panagway sa pisikal nga aspeto. Apan bisan unsaon pa nato og usob kini, kun kita sa atong kaugalingon, walay kinasingkasing nga pagbag-o, higala, gilimbungan mo lang ang imong kaugalingon. Walay bisan unsa nga material nga butang ang makatabang kanimo, kundili ang Ginoo lamang. Let Jesus be the source of your inspiration to truly be transformed with purity in your mind, body, and soul. Then, you'll live your life peacefully. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dadaan tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na kadtong naginahanglan kaayo sa imong Dios nung kaluoy.
kasakit ko sa imong balaang tiilan. Gituyan ko kining gibati ko ang kasakit nga naghari nining dughan. Kay ikaw ang akong paglaom, o Birhen sa lindupon. Ihalat ko, Mama Maria, ang tanan ako kuha, ang mga kasakit ko gibayo ko kanimo, Maria. Sa Ang ikalimang misteryo sa kahayag, ang pagtukod sa Eukaristiya. Ebanghelyo. Sa pagabot na sa takna, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles. Ug miingon siya kanila, "Naku kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo, niining panihapon sa pangilin sa pagsaylo, sa dili pa ako mag-antos. Kay sultihan ko kamo, nga dili nagayod ako mukaon niini, hangtod nga himuon kini didto sa gingharian sa Dios." Unya gikuha niya ang pan, ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini, ug gihatag kanila nga nag-ingon, "Mao kini ang akong lawas, nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako." Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa, ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, "Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tinimanan sa akong dugo nga giula alang kaninyo." Pamalandong. Walay sukod ang paghandom sa katapusang panihapon, nga gipikas-pikas ni Jesus ang pan o gihatag kanila, nga nag-ingon, "Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo." Ug pagkahuman sa panihapon, gikuha ni Jesus ang kupa ug miingon, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios, tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Kining maong timaan nagahandom sa kamatayon ni Jesus diha sa krus, ug nagkinahanglan nga kini atong buhaton ug handumon diha sa santos nga misa. Tungod kay kini mao ang sukaranan nga naluwas kita sa atong mga kasalanan ug nahiling kawas kita sa piho nga kalaglagan. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.
Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dadaan tanang kalag ngadto sa langit, ilabi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong Dios nong kaluoy. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi katamis ug kalauban namo. Maghimaya ka, kanimo nagasangpit kaming mga hininilang mga anak na Eva. Kanimo nangandoy kami, nagbako, nagilak ding walog sa mga luha. Ganamo magalampo, lingiya kami niya ng mga mata mong maluluyon, ug tapos sa among pangingilin dinhi. Ipakita namo si Jesus, ang bulahang bunga sa tiyan mo, o maaghop, o maluluyon, o matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios, aron mahimo kami takos sa mga gisaad ni Kristo. Litania sa bulahan nga Birhen Maria, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo dungga kami. Kristo dungga kami. Kristo sa kalumo dungga kami. Kristo sa kalumo dungga kami. Dios Amahan sa langit, kaluy-i kami. Dios Anak manunubos sa kalibutan, kaluy-i kami. Dios Espiritu Santo, kaluy-i kami. Santissima Trinidad usa ka Dios, kaluy-i kami. Santa Maria, iampo mo kami. Santa nga Inahan sa Dios, iampo mo kami. Birhen sa mga birhenes, iampo mo kami. Inahan ni Kristo, iampo mo kami. Inahan sa Dios nong grasya, iampo mo kami. Inahan sa paglaom, iampo mo kami. Inahan nga labing ulay, iampo mo kami. Inahan nga labing putli, iampo mo kami. Inahan nga bugos, iampo mo kami. Inahan nga lunsay, iampo mo kami. Inahan labing malumo, iampo mo kami.
Inahan labing dalaygon, Iampo mo kami. inahan sa maayong tambag, Iampo mo kami. inahan sa magbubuhat, Iampo mo kami. inahan sa manunubos, Iampo mo kami. inahan sa simbahan, Iampo mo kami. inahan sa kaluoy, Iampo mo kami. birhen labing mapuanguron, Iampo mo kami. birhen labing talahuron, Iampo mo kami. birhen labing dalaygon, Iampo mo kami. birhen labing gamhanan, Iampo mo kami. birhen labing maluluyon, Iampo mo kami. birhen labing matinuoron, Iampo mo kami. salamin sa hustisya, Iampo mo kami. lingkuranan sa kaalam, Iampo mo kami. hinungdan sa among kalipay, Iampo mo kami. espirituhanong sudlanan, Iampo mo kami. sudlanan sa kadungganan, Iampo mo kami. ulusahong sudlanan sa debosyon, Iampo mo kami. rosa nga dili matukib, Iampo mo kami. tore ni David, Iampo mo kami. tore nga bulawan, Iampo mo kami. arka sa kasabutan, Iampo mo kami. pultahan sa langit, Iampo mo kami. bituon sa kabuntagon, Iampo mo kami. kayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. dalangpanan sa mga makasasala, Iampo mo kami. kahupayan sa mga migrante, Iampo mo kami. tiglipay sa mga may balatian, Iampo mo kami. tabang sa mga Kristiyano, Iampo mo kami. rayna sa mga anghel, Iampo mo kami. rayna sa mga patriarka, Iampo mo kami. rayna sa mga propeta, Iampo mo kami. rayna sa mga apostoles, Iampo mo kami. rayna sa mga martires, Iampo mo kami. rayna sa mga konfesores, Iampo mo kami. rayna sa mga birhines, Iampo mo kami. rayna sa mga santos, Iampo mo kami. rayna gipanamkon nga walay salang panulundon, Iampo mo kami. rayna gidala sa langit, Iampo mo kami. rayna sa santos nga rosaryo, Iampo mo kami. rayna sa banay, Iampo mo kami. rayna sa kalinaw, Iampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Panalipdi kami, O Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Dungga kami, O Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Sa kalumo, dungga kami, O Ginoo. magampo kita. O Dios, kansang bugtong anak, pinagi sayang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, mipalit alang kanamo, sa mga bugti sa walay katapusang kaluwasan, ihatag nagampo kami, nga pinaagi sa pagpamalandong sa mga misteryo sa rosaryo, sa labing bulahang Birhen Maria, masunod namo ang mga gitudlo, ug makabot namo ang ilang gisaad, pinaagi sa maong Kristo, among Ginoo. Amen. Memorare. Hinumduman mo, o mahimayaon uyamot nga Birhen Maria, nga wala pagayo dunggang, nga may usa nga midangop sa imong panalipod, nangayo sa imong panabang, nangaliya sa pagpangama nga imong gibiyaan, dinasig nining pagsalig, nagadangop ako kanimo, uulay sa mga ulay, akong inahan, kanimo miduol ako sa imong atubangan, aniya ako puno sa kasalanan ug sa kasubo, hinahan sa Dios, ayaw tamaya ang akong mga pag-ampo, hinununga sa imong kaluoy, pamatiya o gihatag ang akong gipangayo. Amen. O Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala, Iampo mo kami nga midangop kanimo. O Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala, Iampo mo kami nga midangop kanimo. O Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala, Iampo mo kami nga midangop kanimo. alang sa intensyon sa atong Santo Papa. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo.
ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Anghel kong magbalantay, santos kong sangay, ipahilayo, ipaiway ang akong mga kaaway. Sa adlaw ug sa gabi, imo kaming bantayan sa kanunay. Amen. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon unta siya sa Dios, kami mapausanong nagampo, ug ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa imperno kang Satanas, uban sa iyang daotang espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, ug naninguha sa pagkapukan sa mga kalag. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa ang atong katapusang awit, atong pasalamatan ang atong co-prayer warriors karong gabi una, si Ray Gaitera, Seminaryan Jed Niño Cobalan og si Fritzy Guapa Umbak ang atong kauban karon sa atong Santos nga Rosario. Uban sa atong technician si Elmer Manigsaka ug ang atong TV operator si Fritzy Umbak. Uban sa ato ang branch managers DYWC Happy FM 104.7 Elmer Lugatiman, ang atong manager sa Phil Products Cable TV si Sir Dwayne Casha, ang atong halangdong obispo Bishop Julito B. Cortez ug ang tibok puwersa sa DYWC kami moingon ayog si Piata ang pagsunod nato ninyo sa ato ang mga nagkadaiyang programa nga gilatid lamang kini alang sa katagbawan sa inyo